Balhin. Ja, basta bitaw, kuan, kanang ikaw ba? Tarong ka kay kuan ra ba kay kasangatanan? Mugo kay ka, mugo gid kayo. Kalas kay kag mugo. Bit a bit. Kabalo ka unsay ngalan sa imong balan a bit. Nagyug kumpiyansa ana kay marumaro man kay na siya. Yung tinud ngalan ana kay Tisyong. Migarol pag yun. Joke ra niya. Ay mo kasako ba? Inyong utok ba? Inyong utok. Bulinaw. Dambir kasi ka. Dob, taka ramang ka oy. Muna ngalan sa uyab. Angga. Daboy. Sa tawag ka ng mag-uyab ka na, lagyo kayo yung lugar ba? LDR. Sure ka? Ano may bago ron? Tagali. Pero, LDI, taka. Yung tawag nilang kung ano, ito nilang papa, ang mga lalaki ba? Ha, wala ka unsa. Dapat yung silang tawagan ng angkor. Angkor, ano naman ka angkor? Hindi mo sa mga A, B, C, D, E, F, G. Sama na sila? Eto. Sure ka? Taka ng mga, klaro na ng mga metra. Ja, para mahalinan gid ka, tarungon gid, magtarong gid ka og venta. Kata. 1, 2, 3. Muna ang full name sa akong mama. Laureate Lilibet Bagares. Brand ni siya sa kuan kanang panties, lingeries. Nagani siya yung mga models. Muna siya ang Memoria Secret. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paborito nga hayop yun, manok. Muna siya kada Domingo, magsige nag-adto dito sa sabungan kay dito man na mag sambong. Namo diri ako igsoon nga tumboy. Yes naman. Si Ili. Number 1 problema ni kuan baboy. Yahang pagka fita. Number 1 nga pagkaon sa bata. Ere. Similak. Hoy, wiki. Talagaan bitaw sa mga anak ni mama no, kay mga busa 1. Mga busa 1. Ano bitaw sa'yo kayo mga buros? Muna silang mga sigig pamiga. Mong paliton ma. Lagyan kayo mong paliton. Dapat isulod na siya sa wax. Oh, Kapoy kayo. ano? Hindi na Ito nang magsumba ko kay kanang para iwas sa mahimo bitaw kang Dali ah. Bangkok. Tambok bahala. Muna gitawag nga kanang sa sinugdanan pa sa English. Inda. Begin? Beginning unta. Kasagara pangutana sa kanang manlaag mo. Sabi kasagara pangutana sa manlaag mo, di ba? Samantha? Ah, Samantha? Hala, tanga. Kailan atong ngalan sa mama ni Claire katong ano ba? Asawa ni Luloy nga Pasko. Ito mo. Si Frey. Kabulo ba ka nga ngalan ni tag-iya sa kananan sa lugait? Yes naman. Si Ria. Leia ba? Leia kananan karinderiya. So ni siya kay kuan kanang naitindahan sa lugait. Ito mo. Ina. Ay.